Mga lumon, kung naamoy swimming pool sa syudad, naapod mi swimming pool diri sa bukid. So mauning swimming pool diri sa bukid na mo. Oh, mao ni tagiyaw sipat kay na bata. Salom, salom, salom. Salom, nagkaon man ka di ay. Iturbo na rin mong gripo, iturbo. Salom lagi, salom. Ah, grabe. Suga mo lang oy. Mao na yung area sa bukid diri oh. Presko kayo. Pagyapon kalubog. Matin o yung gatligo. Ako kasi guys. Oraw sa matinawan do. Ha? Ano ito ko lang gawin ko? Kulit ko lang. Utang ko lang. Ano tama po no. Ako. Ambak. Ang dito mo. Ali. Hapla. Hapla. Ako. Ang dito. Ako. Grabe swimming pool oh. Lagyan sige. Sana na masipog. At pag sipog-sipog kay para mo sikat ba? Anak pala. Ambak. Ako pa kasi guys. Dos. Pinakala. Ay, kaon, salong sa. Natang kati. Basa ako lo, dia. Kay nanapoy mo sulod sa imo ha. Kay upat pa ba yung mga ligo? Dali, salud ulo. Abot talo. Salud di mo ulo ni. Wek. Nanabo na ka wala pa? Papa. Ha? Asa ka man na bundiar, ihumol mo sa bundiar. Ako kasi guys. Ayaw. Tingnan. So hanto dire lang ang video mga lumon kay gitignaw daw siya. Gitugnaw na daw. Salom pag yun do. Last hour. Ah, grabe.